We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Nga magatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Driver sa sakyanan sa Cebu Ports Authority nakadasmag og magtiayon nga nagmotorsiklo pasado alas 6 kaganiyang buntag. Dingong nakatagpilaw ang driver samtang nagsubay ang gimanihong sakyanan sa flyover sa barangay Tabunok. Wala na hinuon mo pasaka og kaso ang mga biktima, human ni pasalig ang driver nga abagahon ang gastuhan sa tambalanan. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nahitabo ang insidente sa pasakang nga bahin sa flyover sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay pasado alas 6 ganihang buntag. Ang mga biktima mao ang magtiayong Leo Ryan Basalio, 31 anyos, ug Joricar Basalio, 30 anyos. Kinsa padong paunta sa ilang trabahoan. Samtang ang nidasmag kanila kining van sa CPA nga gimaniho ni Desiderio Pialago Jr., 49 anyos. Nakatagpilaw siya niya, ni swerve siya sa laing nga direksyon. Kini sila ma'am, ang suspect o ang victim, heading sila karang lahig direksyon. Giangko ni Pialago nga nakatagpilaw gyud siya og nangayo og pasaylo sa mga biktima ug sa ilang pamilya. Nagbiyahe ko gikan mga alas 3:55. Gikan niya, kuha ko og empleyado ba. Sunod, pag alas 8, lakaw na bago para padung ko diri na. Nakigsetol ra hinuon ang pamilya sa mga biktima ug wan ni pasaka og kaso. Human ni pasalig ang kumpanya ni Pialago nga abagahon ang pagpatambal sa magtiayon. Di man sa tumatagan ko, aksidente mo ko. Hindi mo alam sa G gusto na mahitabo. So, nakasitol lang kami ni bahay ni Sir sa ilang kuan, sa ilang supervisor sad. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nahuwasan na siyang kabalaka ang chief nurse human siya mabakunahe sa Sinovac vaccine atol sa vaccine rollout sa Mandawi City Hospital. Si Nico Serino sa report. Bisan kun usa ka primary hospital ang Mandawi City Hospital apan nag-atiman gihapon kini sa mga COVID patients. Sukad sa pandemya usa na kini sa gitutukan ni Meryl Marie Maunes, chief nurse sa ospital. Di mahulagway ang iyang kabalaka matag adlaw. Apan human mabakunahi si Maunes, kumpiyansa na siya nga makig-atubang sa iya makabanay, higala ug makauban sa buhat. Dako gyud kaayong tabang nga kabalo ko nga maprotektahan nako o labi na ang akong pamilya ug akong makauban sa trabaho. Si Dr. Jake Ayanseno, Chief of Hospital, way pagduha-duha nga miuna sa pagpabakuna sa Sinovac. Iyang gitataw, wala siya mabalaka tungod kay nasayod siya kung unsa ka importante ang bakuna batok sa COVID. Nara siya pain sa site, pero any changes sa akong ipamati like na kuan ba ko feverish wala raman noon.
150 ka mga doses sa Sinovac vaccine ang gihatag sa Department of Health alang sa mga medical frontliners sa Tambalanan. Apan gipasabot ni Kapitan Ernie Manatad, chairman sa Local Vaccine Board, 75 ka mga doktor, nurses ug midwives ang nahatagan sa bakuna. Laing 75 itagana sa ikaduhang dose sa mga nabakunahan na. Okay ramang gyud ana sila. So nalipay ra sad ko na walay hard time for us to convince them nga mo-submit for vaccination. Subay niini, gihangyo sa mayor ang ubang mga opisyal sa dakbayan nga magpauwahi lang ug unahon lang ang mga medical frontliners. Ako yung giawag atong mga opisyalis nga dili gyud mo apilo na atong priority, no, mutuman tag unsay lagda. Mato di Dr. Seno ang Mandaue City Hospital, dunay 116 ka mga kawani naglangkob kini sa 37 ka mga nurses, 9 ka mga doktor ug 6 ka mga midwife. Ang uban kanila sama sa mga janitor nga frontliner usab nalakip sa ikaduhang batch nga bakunahan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Niubos ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan Sugbo sa pagsugod pa lang nining buwan sa Marso. Samtang gitinguha syudad nga mapaubos pa kini pinagis paghimog mga lakang aron mapugan ang transmission. Usa nini ang pagkontrol sa kalihukan sa carbon public market ato sa Semana Santa. Anong report? Gihulagwan ni Konsehal Joel Garganira, ang Pangulo sa Emergency Operations Center sa Cebu City, nga dako kayo ang pagkunhod sa kaso sa COVID sa Dakbayan. Niadtong Marso 1, nakatala og 2,890 total active cases ang syudad. Apan sa pagka-Marso 10, nahimo na lang kining 1,874 active cases. Gumikan kini sa sub-sub nga contact tracing, maong nasanta dayon ang COVID transmission. Scientific na ang atong approach natin mga establishment dito asa gagikan, so they know where to go. So mo na nga makita ginamo drastic said kaayo ang decrease pod sa incidence of transmission. Bisan pa man sa pag-ubos sa COVID cases, dili gahapon ang ayan mo kumpiyansa sa mga tao matod ni Garganera. Suma sa opisyal sa EOC nga miabot na sa 49% ang occupancy rate sa healthcare facilities. Hinoon, wa pa kini kaabot sa 60% nga safe zone level. Nagyapon ang kumpiyansa kay if you notice before pagsugod na nito iga 13% ra magita, 15% karon niabot ang tag-50. Samtang gitigom sa EOC ang mga opisyal sa carbon o kapulisan aron mahanay ang ipatuman nga protocol sa Semana Santa. Kini aron dili na masubli pa ang benignite incident sa niaging tuig. Tigomon usab ang mga opisyal sa mga supermarkets aron makontrol ang pagdagsa sa mga tao. We will still divide per barangay. Atong yung i-divide, atong i-schedule ang especially during sa Wednesday and Thursday nga moogi kasagaran nga daghan. Katong nahitabo sa Dakbayan sa niaging tuig nga gihimo tang benignite capital nga dili na hintaw na mahitabo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sama sa City Director sa Cebu City Police Office ug hepe sa Talisay City Police Station, gigamit usab ang pangan ni Lapu-Lapu City Police Office Director Arnel Banzon sa pag-order sa mga catering services ni atong Pebrero 22. Duha gayud ka mga catering services ang nanawag sa iyang opisina aron pagkumpirmar kung tinuod bang magpa-cater sila og balig 250 ka mga tawo alang unta ni atong Pebrero 25. Samtang laing catering services na usab ang nanawag pagkasunod adlaw. Hinoon parehong wala nakahinayak og luto ang naasoy mga catering services kay nakumpirmar man nila mismo kang Banzon nga dili kadto tinuod. Ang bottom line na is ang katong load mo ilang target gyud. Kay pangayuan man dayon og load dayon. Daghan naman na kuan ni ang Talisay Cebu City gigamit ko ilang mga pangalan, no. So I hope nga makabantay na ang atong mga kaning naa sa catering services. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa gahi o sa gilok? Pili ra ka na. Sa gilok. Ngay? Kay lami man ang gilok. Gahi, uy, kini mo nakasod. Kung magpa-inject, sa gilok, kay, nilito ang feeling sa gilok, pati man ang sa gahi, kay kuan, kay nang, manggahi sa dakong bukton. Sa gahi, ano na sa gilok? Mas tinat man itong injection ang gilok, kaya mas armuwag ng kagilok. Pito ka mga sangguniang kabataan councilors o SK Secretary o SK Treasurer sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu, dungan nga mi-resign. Si Luan Mirundina adunay live report. Bye! Yes, Bob, usagyod ka mass resignation ang nahitabo humandungan nga biduso sa ilahang resignation letter ang siyam ka mga naglangkob sa SK Council sa Barangay Pusok. Sa resignation letter nga gi-address sa SK Council ngadto kang Pusok Barangay Captain Justino Buok Jr., mabantayang pareho ang rason sa tanan sa ilang pag-resign. Ilang gisaysay ang ilang kasagmuyo sa ilang gihulagway nga ineffective leadership sa ilang SK chairperson. Namasangil sila nga inactive leadership ang misangpot sa pagkaparalisa sa ilang mga kalihukan. Apan ang mga resignation letter wala pirmahi sa kapitan. Wa pa gyud ko mo approve ani kay bawo ko unsay baruganan sa mga batanon dili ginasla hugot og desisyon, di ba? Mo nahatod karon wa gyud nako pirmahe. Giangkon hinuon ni Buok nga siya mismo nasagmuyo sa performance sa SK chairperson apan iyang giklaro nga ang pag-resign sa mga naglangkob sa SK Council ilang kaugalingong desisyon. Kinsa may makauyon ana nga out of 65 ka sesyon na namo 35 ra iyang attendance. Nga sa badak meeting, out of 20 meetings, duha ra iyang attendance. Ang naasing resignation letter naduso na usab ngadto sa City DILG ug sa buhatan sa mayor. Kay elected man na sila, so i-fill in gina siya through a special election. But for now, we will ask for guidance, we'll seek for a guidance in the central office as to what to do considering duol na bayasad ang election. Apan sa telephone interview sa RTV Balitang Bisdak sa usa sa mga SK councilors nga si Zandra Faye Dignos, gitataw ni ini nga bisan pa man kung nasagmuyo sila sa pagduma sa ilang SK chairperson, bukas gihapon siyang makighinabi kaniya. Makaya pa niya na makakaayos pa na maupin at Bob, gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa SK chairperson nga sila'y katampos kinsa mausab ang SK Federation President apan wa kini mitubag. Hinuon atong nasayran Bob nga mupatawag siya og press con karong Lunes aron tubagon ang tanang mga aligasyon. Bob? May doon na ba ni pipila ka clarification? Doon na ba yung issue about immorality? And ako nga nahibawaan na murag doon ay gagalgal ko ng mga senior politicians diya kay kaniadto murag radasa ni karon mibali ba kuno ngadto ni Mayor Ahong Chan side kining maong is kay Federation President May? Actually, Bob, mo na ang mga issues no gyud nga mitumaw. Una, sa issue sa immorality ato nang gipangutana dito sa DILG, but giklaro sa OIC DILG Lapu-Lapu nga dili na siya mamahimong grounds, Bob, para kana sa ilahang resignation letter. Ikaduha kanang ingon nga kaniadto usara ni sila ka partido gidinay na siya, Bob, sa iyang mga kaubanan nga dili ni siya bulok politika ang nakakuha nila nga sila muduso sa ilahang resignation. Thank you so much sa Luan Mirundina sa imong live report. Mga driver sa tricycle ug e-bike sa Barangay Tabunok gibatubang sa City Tuda ug Talisay City Police kay pipilas sa ilang tricycle na daro sa National Highway ug usa ang samdan. Ani ang report ni Marie Dumabo.
Nakaangkunog mga pangus kining tricycle driver og nadala gyud sa tambalanan. Lakip siya nga nadaro samtang sakay siyang tricycle ug sa laing upat pa ka tricycle. Nahitabo kini niadtong Martes sa buntag duol sa Mananga Bridge diya sa National Highway. Katapong dihapoy nga disgrasya itong miaging sa Martes. Naharos ang mga tricycle nga kapisdan. 5 to ka tricycle kunya pasaray na igo kay wa siya kabanto. Siya ra mo'y wa makabantay pag taksi mo tinakadasmag. Subay niini gipaatubang ganiyang buntag nila ni Tumulak, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare ug Lieutenant Noel Lungkob ang 29 ka mga driver. Sa maong dialogue, gidid-an na sila pag-agi sa National Highway isip pagsunod sa kamanduan sa national government. Si Charlie Papas, 25 na katuig nga sika driver, nag-uol sa mga plano. Murag yun. Kung pawalaon mo sa kanang National Highway, Wala naman kinegosyo. Palyaran kaya mong panangabuhian. Kaya mo inegosyo ko lain, kana raman drive sikad. Usa magud sila sa makakontribute sa kanang pagkusap, pagbaga sa traffic nato. Nitambong usabi noon sa tigom ang taga City Social Welfare Services. Nga ni pasalig nga mohatag og livelihood assistance kung muundang na sa pagpamasahero ang mga tricycle driver. Pickbook trainings, daghan ang nag-express og interest mga gusto sila mo avail sa training commensurate sa ilahang educational qualification. Oban ni Rinanti Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Mga namatigayon sa dakbayan sa Mandawi ng hinaot nga pinaagi sa ilang matampo nga mga COVID vaccine, inanay nang makatuyok ang ekonomiya sa dakbayan. Si Nico Sereno sa report. Nakiglambigit na kang Mayor Jonas Cortez ang Mandawi City Chamber of Commerce and Industry aron mohatag og mga COVID vaccine alang sa syudad. Usa kini ka pamaagi aron inanay nga makatuyok ang ekonomiya sa dakbayan. Willing to purchase their own vaccines nga duna sad sila counterpart nga ihatag ngadto sa local government unit as part of their CSR. Sa vaccine rollout sa UC Med, gipahibaw ni Candice Gochan-Oy ang presidente sa ospital nga mipahibaw na nga hapit na mahingpit ang pagpalit nila sa mga bakuna sa AstraZeneca. Mupalit sila og dulan 2,000 ka mga bakuna alang sa ilang makawani og laing dulan sa 2,000 usab nga ilang ihatag sa dakbayan. Usa kini sa abag nila sa pribadong sektor aron inanay nang makabalik ang ekonomiya sa Cebu, ilabi na sa dakbayan sa Mandawi. AstraZeneca vaccines will be given to donated to the government. That is our way of helping the economy grow and our way of helping the country move forward from this pandemic. Gihangop ni Dr. Dominga Obenza, Mandawi City Health Officer, ang pahibaw ni Gochan-Oy. Should that be realized, then I think that can really help protect the constituents of Mandawi City. Gawa sa UC Med, matud ni Obenza, doon na pa'y ubang mga establishmento nga misaad nga ihatag sa dakbayan ang katunga sa mga bakuna nga ilang mapalit. Some private establishments, if they would have purchased a certain amount, then an equivalent amount is being donated to the LGU. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa gahi, ma'am. Kay para mo absorb ang kuan kanang bakuna. Sa gahi, ma'am. Once na painful, siya ka ng epektibo yun. Sa gahi. Sa gilok. Ano ito sa gilok? Alam mo yung gilok? Oh my God. Sa gilok na lang. Sa gahi, sakit man. Ari sa gilok. Ang kalipay na ba sa gilok? Saman!
Sa lungsod sa Katmon, na po silang patay sa mga sakop sa Katmon Police Station ang 30 anyos sa taga San Antonio Barangay Hubay sa lungsod sa Liloan atol sa hot pursuit operation. Human pasanginling mi hostage kang ni Risa Bulani, 67 anyos, minyo nga taga Purok 1, sitio Tinibgan, Panalipan sa lungsod sa Katmon. Unang gikalalis ni Arnel Impas Alivio ang suspect ang mga nananaw og nagduwa og bilyard. Mibalik ang suspect nga nagdanag kalibre 45. Giingong nang hulga nga sa mga tao sa palibot o dayon ng hostage. Sa pagresponde sa kapulisan, giingong unang mipabuto si Alivio. May na lang kay Y na igo sa may responding mga pulis. Mibaw sa pagpabuto ang kapulisan nga mo hinungdan sa pagkaigo nga misangpot sa kamatayon sa suspect. Nakuha sa crime scene ang armas de fuego nga gigamit sa mga suspitsado sa pagpang-hostage. Public display of affection o PDA, bawal na. Bisan katong mga magtiayon did-an nga mag-holding hands o labaw na nga dili pwedeng maghawk sa pampublikong dapit. Unsa ikasulti sa mga taon ini? Atong sayran, pinaagi ning report. Alang kang Konsehal Joel Garganera, magpadakop na lang kuno siya kung bawal mo ekspresi ang gugma ngadto siyang asawa. Apan iyang klaro nga nakasabot siya sa tumong sa liderato sa PNP nga alang sa kaayuhan sa katawhan aron mag-contain ang virus pinaagi sa pagdili sa public display of affection. Mahimo ko na nga unknowingly kaning padakop na lang tani. Kanang lagda sa pulis para ra magina sa atong kaayuhan sa. Kining babae, may komedya nga tiil na lang ang iyahang kuptan siyang partner kung bawal mag-holding hands. Hinoon, pabor siya nga idili gyud ang panaghawk sa pampublikong dapit. Kanang kupot kamot, sir, okay raman siguro. Pero kanang lain nga, agbay-agbay or una. Kupot tiil na lang, sir. Alang sa single nga si Roland, poslan man nga walay partner, mas maayo nga ibawal aron damay-damay na lang. Ingon na sab nini ang ipadayag sa iyang kauban nga ulitaw usab. Para po na sa kwan, sir, protection sa tanan, sir. Pero sa man, doon na kay asawa, doon na kay Wala sad, sir. Wala po. Kung Wala. uyab, Wala sad, sir. so mo ni damay-damay na lang. Oh, damay-damay lang, sir. Di man gyud malikayan sa mga couples nga mag sweet wala. Samtang iklaro ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, DCDO sa Cebu City Police Office, nga wa pa sila makadawat og written memorandum mahitungod sa pagdili sa PDA. Matud niya nga igo lang sila mopatuman nini og kutob lang usab sila sa pagpahibmatngon sa mga tao. Gidugang ni Parilla nga ang tanan alang lang gyud sa kaayuhan sa katawhan nga gihamog karon sa pandemya. For me is distancing, no? So we will wait sa directive because sa directive statement sa ngadto ang rationale og nganong gibuhat ni siya nga directive, no. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Crisis Management Team sa Lapu-Lapu City nakabantay sa nagkadaghang mga kaso sa COVID-19 sa mga subdivision ug mga trabahoan. Si Luan Mayrondina sa report. Sa gihimong pagtuon sa Crisis Management Team sa Lapu-Lapu City, nabantayan ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa mga nagpuyo sa mga subdivision, boarding houses ug sa nagkadaiyang mga balay patigayon. Moabot sa 400 ka mga upunganon ang natakbuyan sa COVID-19 sa unang simana sa buwan sa Marso. 272 niini mga asymptomatic samtang ang 128 nakasinati og mga sintomas o gi-admit sa nagkadaiyang tambalanan. Subay niini, gihingusgan usab sa City Health ang contact tracing aron ma-isolate gilayon ang mga natakbuyan sa virus. Atong gituman ang kanang composite measures na to nga usa ka index case 37 ka kanang contacts ang ato ang maswab. Malaumon hinoon ang crisis management team nga inanay nga magkaubos ang mga kaso ilabi na kay nagsugod na og init ang panahon. Apan pabalik-balik nga pahinumdum sa mga otoridad nga dili mo kumpiyansa ug ganunang hinumduman ang pagsulubog face mask, pag-sanitize ug pagtuman sa physical distancing. Hinoon bisan pa man sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, wala pay natalang natakbuyan sa virus sa barangay Punta Engaño ug sa laing 5 ka mga barangay sa Ulango Island sa unang simana sa buwan sa Marso. Uban ni God Ferrelien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa gahi, ma'am. Gahi nga. Gahi nga part. Dahil buksan, ma'am. Gilok na siguro. Gilok nga sa sir. Gilok na kanyang kuha, hindi sakit. Sa gahi, ma'am. Gahi nga. Gahi. Sa lawas. Nadigilok di ay. Ari yun sa ako bukton. Ari yun ako buktoslok. Kalau sa amang kakawa na. Basta ari yun ko sa gahi. Dili ko sa gilok eh. Ari ko sa gahi. Kanindot na sa gahi. Moabot sa 88 ka mga tao ang nasita o naisyuhag sa station ticket human nakalapas sa mga lagda sa gideklarar nga discipline zone sa dakbayan sa Talisay. Ang detalye ni Marie dumabok. Ang maong gidaghanon sud pa lang sa usa ka semana sukad nalusad ang discipline zone diha sa barangay Tabunok, ilawom sa flyover. Base sa natala, kadaghanan ni inimaw ang nakalapas sa curfew, nga miabot og 63. 8 ang gisikop kay way face mask. 8 usab ang nakalapas sa traffic law sama na lang sa no parking ug stopping. Samtang siyam ka mga driver ang walay helmet, walay lisensya o rehistro sa mga motorsiklo. Ang sa traffic is citation man to, wa mi ka kuan og pila gyud kuan sa traffic, pero ang katong mga violator sa curfew o katong sa no face mask is pailan man to namo og kuan case. Ang kadaguan sa Talisay City Police, City Toda og anti-vending team muhimo silang sinimana nga assessment. Kineron pagsiguro nga dunagyoy kalambuan diha sa discipline zone. Ningon siya nga nagkabaga na ang traffic nga gikan sa Toledo o going to Toledo nga mga kuan samutang na mga dump trucks nga gahawol og kuan o mga balas. Panghinaot sa kagamhanan nga sa molabay pang mga adlaw o semana, mas magdumdum na ang publiko og mosunod sa tanang lagda sa pag-agi sa maong dapit. Uban ni Rinante Quiñones. Ako si Marie dumabok. Balitang Bisdak. Tagbilaran si Bishop Alberto Abit Uy nanawagan sa gamhanan sa probinsya sa Bohol ug lungsod sa Panglawang paghimo og aksyon kalabot sa kontrobersyal nga foam party nga gipahigayon sa usa ka resort. Sa mong kalihukan, usa sa mga babay ang mirampas intablado ug mihubo siyang pang-itaas nga sapot ug dayag kaayo ang dughan. Gipadangat ni Bishop Abit ang iya minsay ato siyang wali kagahapon sa pagsaulog nini sa Santos nga misa. Giulagway ni Bishop Abit nga makalisang ang maong kalihukan ug ang nagpasiugda nini walay pagrespetar sa uban. Nang hinaot siya nga mohimog paagi ang gobyerno aron dili na mahitabo pag-usab ang gihulagway nga malaway nga pasundayag. Ang maong malaway nga buhat o pasundayag mga igsuon usa ka pagpanamastamas sa Dios nga maoy nagbuhat sa tao ug naghatag kaniya og talagsaong dignidad. Matong latest weather update adlaw Huwebes, March 11, 2021. Sa karon natin gimonitor na low pressure area o ganihang alas 10 sa buntag nahimutang kini sa gilayon na 250 kilometers silangan habagatang silangan sa General Santos City. Og basis tong forecast analysis sa aning nahisgutan na low pressure area, ubos ang tsansa niini na mo-develop into tropical depression in the next 48 hours. Og sa laing bahin ang northeast monsoon o amihan may nakapekto karon sa Luzon. Kung atong forecast ang tibok Visayas makasinating madag-umon na kalangitan, inubanan aning hinay ngadto sa kasarangan ug usahay na mga kusog na pag-ulan ug pagpanugdog ug kilat tungod kini sa low pressure area. Ug para sa atong dugang na impormasyon, bisitaha atong official website. Ug mao na atong weather update gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini si Enzo Perto. Usa ka
hawk owl ang na-rescue sa Mandawi City. Sakan sa gabi napalgan ang maong langgam ug nasuta nga aduna kini mga samad sa pako ug tiil. Maong naglisod na kini sa paglupad. Nakigalayon-dayon ang Mandawi City Environment and Natural Resources Office sa taga DENR aron matugyan ang maong kuwago ug hingpit nga maatiman. Ang hawk owl giingong endemic o native dinhi sa ato. Apan namiligro na ang ilang gidaghanon gumikan sa paghunting o pagpanakop ni ini ingon man pagminos sa ilang natural habitat. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang nasa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.